3, 2, 1. Nabiyag ka pa ay. Naim pagharapin manong. Ayos mo lang. Ayos mo lang. Nagdigos kayaw. Takno. Tatay. Nang oras. Alas 4. Bumang Luzon. Ada asawa ni Manong? Baro! Wow! Kasala nagdaanan na. Baro, titawon mo. Baro! Ngumagat lakasan, paibot na. Daanan. Aguray ka! Inyati madaydayaw nga nagan mo nga inted ni inang mo, kinitatang mo nga inkabil ta di birth certificate mo. Yuharis kasi. Jukaris kisit ka niya. Ha? Yuharis. Yukaris. Hindi apelido. Kaste. Kisit. Kisit. Mayat at apelidong napagkot. Ingay na apelido na? Castel! Castel! Napintas ka suling kung tulong ka, mat. Jukaris. Jukaris kisit. Uy, ayat di babakla. Manong Jukaris? Ako rin takansyonan na ka pa yung Uncle Jukaris. Mano tawag mo? 43. 43! Oy! Nagsapa ka nga nalungtot ah! Di ka pa nagmarbara sa baka, langakang ka. Kuya Jukaris, siyak na anti-suleng. Ayan, ay pagkarabihin. Siyak mat na antikal nga ingin. Ayan. Apay kasta ka nga talaga. Apay kasta ka mo, kasla ka mo na dati nakalputan na lawlawa. Kasta nga talaga ti panagtakder mo. Awan sa kay mo. Awan mat high blood mo. Awan mat iti ang ka mga anime. Awan sa kay mo nga talaga. May salas sakit na. Nya. Los. Kaya sige tat. Ay, kang kapay tumartaray. At ang trabaho ni Manong Jukaris ba? Manong Jukaris na trabaho? Inyang ka. Ave Maria. Hawatum ti kararwa ti absat mi anagawa nga ni Jukaris. Ay. Ako na ba ito? Inya ti trabaho ni Kuya Jukaris. Agbibiyahe. Pagbiyahe. Kapay tumartaray. Hindi ka lang ka ni Jukaris. Among Jukaris nagkasat ka. Nagdama ikang kadamdaman ti pagkatang mo iti tubay ito. Wen. Promise. Mangmangtag ka talaga ng tisulay. Tatam. At natiramidan tayo bali dito yung kansyon ng dakang mo. Hoy! Ang kapay malalis. Wen, ang kapay po malalis kwataw. Kapay ngayon nakakubunga kami. Kapay kami Pada osteoporosis na datoy, tapos kastupay di ba ito na, ay na, pulmonya, hay, aguray ka! Teka lang! Teka lang, guyo na. Kuya Jo, kwataw. Apay, kwatog tinaga na? Kwataw. Aguray ka! Ibalangis ka. Watog! Manong watog? Mamudakan. Tatakantanda ka timay sa ngay Ilocano song Apay, malaming ka. Apay kang tarimwar ka pa'y laon. Malaming ka, kasi diba itong wakwak? Nilagay mo rin na tangilaw. Ay na! Ay, tinungay na kasi na nakatisong ang ilaw. Ang pasdiyan. Ilisin na ka, wala dito. Aguray! Kasi na tarami, among na nga tarami din tayo ito'y Kuya Wataw. Makamuta, sige, ang kagaw nga pumampanaw. Tata, kantaan da katimay sa ngay Ilocano song, isalam ni Auntie Suleng. Ay na! Ikaw na nagisikat ko. Ang makalalahan ang masikog dakil lang talaga buksik ko. Ang igamam tisikat ko. among ti sumala iti balse. Among ti sumala iti balse. Wang, amo nga. Sige, balsyan na garaw. Alay, sigutom na ang anting asuleng. Ay, naragsin. Gure kasi katitungtungan ang aubot Tuwa ka iba, nagbalsi kayo. Ay, gure ka. Gure ka, baka dumanon niyang kal. Amo na idagdagat ang kalatan na lakang masisikugan ni Suleng. Mapalinatan ka lang ang bababain, ato na kay gumdita. Wala, Kasta, nalakala masiksikugan so nga mula unik yung kinot, tahanan nga nakapantay. Maisot data, kayo na. Si Pabon na data, armas mo, maputol. Tatakot pututo, magawig ka. Nangipon na data. Sapay di ka pa'y nakasasawa. Dati, agungutan na talaga. Sinot agungot. May awang. Sige, garodang ka. Alay.
Wah, madi ah! Made, Oh, made, maltutan. Nung naputukan na kayo na, pupisito. Sige, maestro. Maestro. Di ba tangay ito pagigama? Tao, Awari ka lang po, no? Medyo kasi mo, ano yun, ikas dyan, ada kas dyan na. Nay, umaayos. Sige, kas ka, aji sikot ko, mamakamot dito Uy, yun. mga sikot. Awan ti kaso dito. Tumanod ita. Sige, hindi lang ka malapapin. Kasi si Kapay Lugi ah. Sige. Kapag yung nag-artik ka si Kapay Lugi. Awan ti kaso kinala. Awan ti kwakong ka mamamatik jay. Mati kan tumag kaming patsin na kami. Ang ka mamamatik jay, tanang tisuling managpatigaw. Wow. Hindi ako may kasokit pinay. Sa tapyaws. Pumalo di ka manuwato. Ipalo din ko man. Dalayisan na matam. Kagpalagin man. Kalimumay na kapalan. Kakaamo tiring na. Ay palatapalasan. Aguray ka, tagtimpiritir mo. Kasama na na isko. Dati malaya! Wata! Pagkatoyang kapay tumartalay, di pa inalpas ni Sunata. Ay, siya ka magtatakinigin. Dito yung mal. Kinigin mo. Awanan na, taw-taw, ti kararwana dapo yun. Ito yung banger kwartaw. Kaka lang. Sumalata. Uy, bakit may sakilog to yan? Amuray ti dumog-dumog tamatukbog ko dapat sabsabot na dati barukong ko. Datang. Amom ka di, hindi ka makita. Hindi ka makita, mas basta ay tiring na. Aray, salam. Al-alimutek di, rurutukin kura. Lumada, gimnas, di mamagat ka sa salita. Masa. Nakuha mo kanwado, agat lukit ka mo. Pasa! Umisel ka man, di mo kang ipahida. Pasa! Nakuha mo kanwado, kumitman ka man. Pasa! Italya mo man, talaka mo, araw ka man. Pasa! Kumata mo nga, may dumutaw. Ay, naulang. Agora ka. Ako na. Ay na, mayat na ko lang. Aguray ko na, sana ko. Dati ka na! Aburay ka! Mahala ka man ikitugaw. Tugaw. Sa balyan talaga ay ayam tatana. Aburay ka. Baka makulay na ito na kayo. Agtay-tay yung mga kalatrumpo dataw eh. Alay. Tumugaw pagtugawam. Alay, tumugaw kagarog tanawan ti pambar. Ang katagsasalan, tabaka damdaman, idumudum ka. Maan! Tugaw! Sit! Okay, play dead. Oh! Sila aso dyan. Ow! Dato'y kansos kinarumaw. Wow. Hangka pulos pa'y nakasasawa. Tut! Ang kapay na pulos nakasasawa, ang kapay nagka-girlfriend. Ilan mo sigaw? Siyakaw! Alay, swerte ka! No isurat ti masawam! No naswirtiak, no naswirti ka, no siyak ti masawam. Ay ingay, tidak mag-ano kaya kumaut. Ah, doon ka! Okay, nag-beat ka nga babawi. Amom garot ti agaron. Amom ti agaron ti balasang. Na? No kaya mo umuang ka ko na. Nagaws! Nautog mo takarkar na. Ako rin ka, kung kuntit araw mong ni Sulay, kasano sige. mi kaga, ti panagayak mo kinya. Sulay, Oh. sige araw mo na ko na. Ni sagutan ka magkaut. Oh, sige. Sabay mo si Kati. Sa tagaram. Na, nagswerte. Ada narinang dito isulay. Ada. Ada oray siya kada narinang kinyala. Ada narinak dataw, agore ka. Di sabali lang lang ana dataw. Oo. Pag hindi ka taman ta kikimaw. Pagdot ko tong tatwa nga kike. Ay, nako kikit. Dikat. Pag
inted ka to. Oh, kita nadakkel ti maysa. Kita nagamudang ka. At kargam nalaukang ka. Aguray ka, tagasanda ka. Guray ka. Amom, si kami-kami ni nga duwa ni ingin mangagas ka. Abay, kita mo dito. Dapat ka masirisiring mo ka. Diba gamot masirisiring mo. Aguray ka. Agasanda ka. Guray ka ako. Aguray. Oh, hindi rumak ti kita mga tisusaw. Ada nakita na rin namin kinyang tatay agasan da ka. Wey. Si kami nga duwa ni hingin mangagas kami. Well, may kat na takakatakder mo kakasublay. Oh, sige. Agasan da ka. Oh, sige, medyo ikidom mo, tagasan da ka. Kidom mo, tagasan da ka, wato. Agasan da ka, guray ka. Aguray. Inya tinagan mo. Juarez. Yukares. Oh, amo yan, sino mang tagamot tayo nyo. Yukares. Aguray ka kapay tumartaray. Inyating kargam. Inyating kargam. Wow, inyating kargam. Kuna. Isuna. Ikararuwak ka lang. Ikatong minusaan. Ikatong minusaan. Awan. Ay, amoy katong. Naturay ka, aguray ka, tabagkalang ka. Aguray ka, tabagkalang ka. Ay, inadataw. Inadataw. Tumangkilana. Ay, tumangkal. Amo tumataw. Tata, sa kalyan min tanang kalaunay marigatan. Wow, nang kamarigatan. Tata, atoy. Kantahan da katimay sa ngay Ilocano song. Ngayon niya, tinigamak ta partita bagpagin wataw. Wow. As jay mati, gamang kiniingin. Lukas mangarigan, inigaman na nisuling taulog, iganam mo dati ulog, kasgay. Takder, ilustrami kinyang. Kasta ni kinulting ni suling data ulong, kultingin mo dati ulog, kasi manipot ulong, agpagpababa, kasgay. Kasyay. Salakan, maestra. Kasi agpagpababa. Ano malpasaw? Kamas asyanak tila kayo. Maestro, pasaw. Animal ka nga hindi ka may usok na tinilas mo. Maya tistip na suling ang igis-igis mo ito ang karay-kay na. Nabalaglag pa siya, itipak lang. Nabalaglag pa siya, itipak lang. Nabalaglag pa siya, hula na. Ay watok, tumanod ka. Tumanod ka nito'y watok ka at tugaw ka. Wow! Ay, tugaw. Ikaw malalis watok ka, tagayayang tayo. Makapaalal ka. Bayat Silardig na balayo ingin Ato yan, sige watok, ato yan. Inigamang ulo. Loading. Ay na, one signal dire sa Restart San naman Chapuan. uling. Inigamang ulo. Sakamot ka pa na. Ulo, di pa nga. Iso pa. Kasi ni. Kinulting ni suling taulang, kultingong ti ulaw. Inigamang ulo. Ay nababahin. Inigamang ulo. Ay nababahin. Ay nasuling! Kita malagaw kay pungpungo na kun, ituloy mo pa ilagkan siyaw. Madi na kayang pungot. Amo lakas ni iso. Stroke ng mau. Mga nakapunta ba? Law kami nagiguyog kinyamon, uli na bang kabil ka mal. Inigamang ulo. Murana. Kitaaw, tugumutun na. Paminsan pa'y kitaaw, may na mawatag ka, takitaaw mo di ka naginat. Inigamang ulo. Ay nababahin. Madi na kayo. Hindi mo pa kay ayan na mo, tulog mo ang ilaw. Inati babati ulo ni Wakaw. Inyati babati ulo. Sinya sa mga umol sa akin. Tol ka na una ina.
Lalakayang kan, agsasanga taur mo mo, di ka pa amo party bagbagen. Tul-tul ka. Dati ni, muging. Tata mugeng. Ini gamak mugeng. Ay baba, mahina. Ini gamak mugeng. Ay baba, mahina. Ini gamak mugeng. Unana, ay ada yung kapayay mayatid. Ini gamak mugeng. Ay baba, mahina. Inya ti babati mugeng. Tumeng. Sabali na ispila na daw. Dati ni, agong. Agore ka. May amot agong na niyo. Nagibar na pambansang ilong Duterte. Dakkel si dakkel. Nagibar na kasla palatang tinyaw. Ako ningay, dagito yung agong. Naggagasa na lang itaw. Tapay. Amo may sulat to yung na tayo tata. Naangot na dya atong. Titaom, damdama ka, dito agong. Agong. Inig gamang agong. Agong ang angiwa. Inig gamak agong. Agore ka suleng. Apaya, Nagangsag. mismo katatay. Lapang kalagpauyoy niya. Huwag ka na. Ay namtiman tapunasan ta. Isang iyungap mo. Agore ka tapi. Apay gamit, oo nga po. Nga po. Mabalinan. Gamak agong. Naka na. Wala. Inig Gamak agong. agong nga. Animal ka pa mo lapikusun tabong ko. Inig gamak agong. Agong ang agong tunggong. Inig gamak agong kunada. Ay aday ayaton. Inig gamak agong. Agong ang agong tunggong. Nagpipig sa amin di bigong na. Inya ti babati agong ni Watog. Umayos ka man watog. Kasi gani hanggang masansanay nga kubaw. Basta. Atay Pilip sinatay. Kamada kamay. Inya ti baba iti agong. Inya ti baba ti agong. Timid. Dito yung tatimid. Kita naman tatimid mo. Wow. Magimar ni o. Sumulagan medyo na dangro. Kasakal din ha. Bulong. Iring gamang timid. Timid. Awang karo bigutin. Kabakla. Timid ti patutungtungan ang barbas. Iring gamang timid. Ay mababay. Aguray. Inigamak timid. Ay mababay na. Aguray. Inigamak timid. Kunana. Ay nagayo kapay ay ayatin. Inigamak timid. Ay mababay na. Sagsagana at sagsagana. Inya ti baba ti timid. Tingad. Nagdaktal nga bagay. Tungod. Datatungod. Inigamak tungod. Tungod. Ang asyak ti bukalaw. Inigamak tungod. Tungod. Mahina. Inigamak tungod. Ay mababay na. Inigamak tungod. Kunana. Ay nagayo kapay ay ayatan. Inigamak tungod. Ay mababay na. Nagsamot gusto ubo mau. Inya ti baba ti tungod. Chan. Dati ni parukong. Kani barukong. Uy, datang barukong. Ano tumader kan parukongan. Dagayaw. Nay, watog. Nadaanon mo dati pagpibiyag ti ubeng. Wataw. Aguri ka. Umuwan na ko. Agpili ka, inya kaya mo. Petroleum jelly, winotire black. Na. Ito, ikandawan ka ni Gay. Ano? Na. Nya ka kaya mau. Petroleum jelly with tar black. Pagdadyan. Tata. Wataw. Ang utaw. Ang utom ka na. Wataw. Nukasano kiniga. Ako rin ka. Nukasano kinigawan ta. Wataw. Nukasano kinigawan ta. Baro ko mo. Isumat ti balagi. Gumo di baro
parukong niya. Wala. Wow! Tapos ikaw naman dati Ano siya marunong ka? ka. Ha? Namin ka man dajay. Siya. Wow! Namin kiksok ka man. Jai, wataw. Wataw, kitaong tanawa mo, tanuang kang alungkay. Kitaon. At damo ka nga eh. Ang kami nga nung ikiditan. Ang mga balatan ka talaga. Ang kau na yung sasaw, sumapli mo tas ang aw mo. Dati. Makaali mo tas ang aw mo. Dato yan, wataw. Sige, nuinig ka man na taparukong mo ni Suling, iga na mo ti parukong kao. Agaw. Inig ka magparukong. Ay, amuray ka! Mati ka kasyain, pauyas ko wataw. Iyak kaya mo, ay kaduldaw. Uli na. Kitaam dyan raminag. Inig ka magparukong. Pauyasan. Ay mababahina. Inig ka magparukong. Ali, ay danon mo. Italo mo. Inig ka magparukong. Ay mababahina. Inig ka. Ang isa! Inig ka mag. Iulit mo. Ikaut mo. Pagkalam. Inig ka mag. Ayan ay papayay-ayatan. Inig ka magparukong. Duwa-duwa. Alay. Inig ka magparukong. Ayan, lakas ka ginarabit ni Suling. Ramasong. Inig ka magparukong. Sige pa, awang pa lang. Bibitin nun na mo, narigat ni mabibitin na sa kitipos. Inig ka magparukong. Nel, may nalpasikat ka. Inig ka magparukong. Barukong. Ramasong. Barukong. Kataka na nakikong kastaya. Nabayagan. Aking suso dinay ka, ma'am. Aking susaw. Ha? Di ka rumayaw. Pero junwang yaw. Adapay may isa. Tapay may isa. Inong Amuray. Saan mo akong wandami na dul-dul po, mau. Inong wakbaro ko. Naburay ka pa. Inong wakbaro ko. Ungwang na di parukong ko. Inong wakbaro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Limo dito. Naangsan anan bus. Nagsintro si ka pa nagkita na. Ayusan. Dapat may isa. Ito'y tanay tanamal pason. Data. Data. Ah? Kanya ko nanay. Pag tumugot ah. Pag dumugin niya. Sige. Yung tumador data ka rin mo. Ibadot ko. Sige na. Dito. Inig ka ba? Sige lang at tuwatagin ng gaman. Ilaya mo. Laya mo. Agin babain mo dati ka durusok. Amuray. Nagtatang ko mo dagi tayo imanan na dapat tukak na. Ay kita kulat na nagabay di tukak na. Ang kambal. Lalisan na ka. Mga siya. Alay, sige, go. Dito. Last and last. Inig ka ba? Ilaya mo matayayan mo. Inig ka ba? Inig ka ba? Sige na, uncle. Ikaw na mo. Inig ka ba? Ali ay istide. Ay di makataluna. Inig ka magtinga. Ay di makataluna. Inig ka magtinga. Kulala. Ingimat ko. Alay. Anak kaya ka Wala na. kaya. Niya na rin Kas na. kasi kapay lugi ah. Dakal di kanya niingay. Dakal. Nandiyan na rin ang kiningay. Ha? Laman-laman ka. Laman berkakak mo. Agoray ka. Aguray ka na kang namannog ang aguyod kinamaw. Ayan, palakpakan tayo man ni Kuya Watog Apo. Wow, Ayan, tabay sa ka nga ng kisay, winulang bawas, tila dingit ti pamilya nga nasitngan. Tatay sinunduda kay jay, tatay tulod da kamot lang Kuya Watog.
Ang kunting katahimikan lang po pang madayaw kini Kuya Watog tay tulod men. Watog, Dagiti mangayat nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Watog, nung magiliw ka kanya, may. Ang magpaparina. Wey. Ba't pataginap ka lang, tabi nagpuputan ka, may. Nay Watog, di ba paborito nga papanglaw, kimpabalon men. Wow, nataulos, kinmidya sa roti ka. Aguray ka, misaan ta ka pay. Alex, Tapos kinargaan mi pay, ti barya tabulsam, tayong bagla pamasahim, adumanon kini San Pedro. tulad ta. Ako rin kakasadyan ka, turtay nga kwa. Barangay Tanaw. Ako rin ka. Ako rin ka. Ijay nga umulwanan tayo dito pagpitakan tapo ini. Wow. Kayo pa yung lisan nyo, tatakas nga may sagay. Lasyan nyo. Ako rin ka. Di kayo dito. Dito. Sumaho ka ijay. Ijay, ka. May sarong. Barangay Tanaw. Ako rin ka. Kapura ka man, damay na ng gud-gud-gud kita banaw. Alay, gud-gudin nyo di manukan. Dagiti pamilya. Ang kayo mga talyaw, tatakas. Hindi kita Ay, wato! Untok na ninyo na nasatan. Ay, wato! Alay, gud-gudin nyo di manukan. Dakasusok, animal ka. may salamat. Ay, salat dati bangkay. Sapay la kumata, nasaya at ipakay karyam watog. Alright, ayan, tatapot yung first set miningin. Ako'y payapo ang awit. Nagkapayapot yung second set. Meron more kami tumanan na apod damdamayan. Thank you so much. Palakpakan tayo ng tingasuli. Kastamat kiningin. Salamat. Ngayon ba, Garabi?